kini among eskwelahan. Dinhi ako tudlo sa pagsulat, pag-ilaog watwa o pag-ihap. Dinhi ako gihatagan o gitudloan sa tamang nga karapatang pambata. Patuloy na pahalagahan at gampanan tungo sa magandang kinabukasan. Para kanako, kining tema nagapamalandong sa kahibala sa komunidad. Ang mga kaakuhan niini nga hatagan jud og bele ang mga katungod sa matag bata. Ang pag-ila o kalampusan sa pagdumala sa usa ka komunidad mao ang pagpalig-on mga lihok sa mga tawo at dunay kaakuhan kinahanglan na kami mismo hatagan og gahom magpalihok sa kagalingon ng panglantaw sa mga taong at dunay kaakuhan aron mapadayon ang amo mga katungod. Kay bisag bata pa kami, dili ikalimot na kami makatungod. Sa mga tao sa among palibot, makakita mga balita sa telebisyon. Busa akong kiawhag ang among mga ginikanan nga basong dili masalaag o dili makalimot sa ilang katundanan kanamo. Kay danghan na mga pamilya ang nabungkad. Ibiyaan na mga bata hatod na sa laag. Gumikan sa nagbuhat o dili maayo. Kaninyo mga nagkumala sa barangay, nagkumala sa kalinaw, nagbangi kami na maluwa sa mga pang-abuso o pagpahimulos, tudloy kami sa matang sa panahon na kami makasala. Kaninyo mga barangay health workers, mga doctors, o nurses, padayon na kami sa pagtabang aron mahimong himsok o lapsik ang among kalawasan. Kaninyong taga-DSWD sa mga batang walay kapuy-an, amoy dalampan. Ipadayon ang pagtabang sa mga nagkinahanglan. Sa lokal o nasod ng gamhanan, hinaot ipadayon nina na panalipdan. Hatagan og sa kung unsay alang kanamo. Kaninyong anaa sa medya, palihog ayag hulunga, ang mga pangbatan kalag-awon, daghan og pagtulunan. Sa mga magtutudlo, salamat sa iyong pagya, o pagtudlo kanamo. Aron mahimo kaming